Nakuhaan sa video kining grupo sa mga lalaki nga nagsinukmagay human sa kasaulugan sa fiesta sa Talisay City. Gipangita na karon sa kapulisan ang mga nalambigit sa maong kagubot. Ano ang report ni Fem Marie Dumabo? Gipangita na sa Talisay City Police kining grupo sa mga lalaki nga nagsinukliay og kumo human sa kasaulugan sa kapistahan sa Talisay City ganihang kadlawon. Si Police Lieutenant Colonel Myla Maramag, hepe sa Talisay City Police ni Butyag, nga gibisita na siyang sakop ang lugar kung asa nagsinukmagay ang grupo sa mga lalaki. Nasuta nga dili taga Talisay ang maong mga lalaki ug nga pulos nakainom ang duha ka grupo ug matud pa nagkabikil tungod sa babae. Ang sinukmagay nakuha og video nga nag-viral karon sa social media. Dugang ni Maramag nga pulos dayo ug mamistahay lang ang mataghabig ug nag-inom og tiwas diha sa imnanan. Wala man tuoy bisan usa nga midangop sa buhatan sa kapulisan aron magpablatter pero padayon ang kapulisan sa pag-ila niining mga lalaki nga naghimo og kasamok human sa kapistahan sa Talisay City. Niyawag si Maramag sa Talisay noon sa pagtudlo kung kinsa man ang nalambigit sa linamukay kaganiyang kadlawon. Dili to mga taga Talisay, mga langyaw lang ba, nag-away regarding sa babae. Sa og kanang nakainom na ba? Oo. So, ni uli rasan. So walay nagdidangop sa police station. Wala. Wala. Kung kinsa na sila. Kinsa na sila kay dili man ta mo tolerate. Oo. So gina-identify ra gyapon na through our Facebook page na mo information, any information about those involved kay ingnan sa police station kay ato ang kuan kasuhan o unsay kanang naayon ba Hinon gihulagway nga nagmalinawon sa kinatibuk-an ang pagsaulog sa kapistahan sa dakbayan sa Talisay kagahapon. Mato ni Maramag nga sa pag-opening salvo pa lang, wala sila natala nga kasamok lakip na niini ang kalihukan sa simbahan og matagabi nga kalingawan. Si Maramag miingon nga dako og papel sa malampuson nga kasaulugan sa kapistahan ni Santa Teresa de Avila ang katawhan. Ilabi na ang abag ngadto kanila sa ubang ahensya sa gobyerno gikan sa kagamhanan sa syudad ngadto na sa mga voluntaryong nipatuman sa Kapse ug Kalinaw. Samtang niabot sa 18,000 ka mga tawo ang nisaksi sa Concert for Hope kagabi. Diin malampuson kini nga nahuman. Gipasalamatan ni Maramag ang Talisay nun sa ilang kooperasyon gikan sa sugod hangtod na sa pagsaulog sa kapistahan sa patron sa Talisay City kagahapon. Oba ni Cleofer Lumayag, Fem Marie Dumabok. Balitang Bisdak.